Handu mana so sa ka. Ay, may tayo, Bay, una lang magsakas sa office ha. Mag-yosis ako. Oh, ikaw na bay. Oo, Lisa. Utrom sa ka. Sige, ito na sa ulamin niyo sa asal. Okay. Ay, niyagid pa ni Garilio sa, magkaon sa. Mau yun. Hampos sa doy. Ano si Kana? Isod ba yung iundan? Pero, iba ko na lisod ba? Mahimor man yun nga mundang ta na. Pero, mo lagi, naran di mo, mundang ka. Kung determinado ka nga mahunong, oh, mahimor mo ko kayo na. Mausad. Pero ako, tinigil ko kaundang ini. Gusto na babae? Ha? Si babae pa? Kadot lang ba ya? Oy! Oy! Pinoy, asa koy! Una lang sa kas office, bay! Nagsinig na siya. Gugaw kayang kisutob. Luya ni niya eh. Nalagyak ka din sa Kivitz building. Miss? Nganong naghalak ka? Usa na yung problema ni mo, ha? Tabangi ko. Malukoy ka. Oo, tabangan pa ka. Usa na yung problema ni mo. Anong hugang kay ka? Dali miss, barog. Ayaw ko ka. Gutom kayo. Ha? Dali, sud. Ay, kahadlok. Dili ka unsaon. Dili ko daw tan nga tao. Dali, dayon. Oo. Ay, kahadlok ko eh. Sige, lingkod. Salamat. Muna akong Pinoy-anan. Studio type lang. Ako ramang usa. Salamat nga imong kong gipagkaon kaniya. Nabusog ko. Gutom kay ka, no? Kay perti man imong nakakaon. Nganong imo man kong gidati ni. Gidati ka din eh, kay gusto kong magsulti tagtarong. Di ba, mato di mo kaganihan nga wa kay kaabtan? May bang sultihan ko nimo kung naunsa ka? Kung sa imong problema? Uy, ang akong phone. Hello? Bay! Asan man ka? Wala man ka umbalik sa opisina? Muanhan ako bay. Doon na lang ko gilakaw kadiyot. Padaon ako diha. Bye. Miss, mubalik na ko sa opisina ha. And feel free din ha. Ani na sa ka, mintras wa pa kay kabtan. Basta mag-istorya lang ta, iniguli na ko gikan sa opisina, okay? Mubalik ko na ko dito. O mahimo ka mogamit sa banyo. Mahimo sad nga ablihan nimo ang TV. Aron dili ka laayan ba? Pabuta lang ko, okay? Salamat. Sige, alis ako. Di mo ka ba eh? Kaya mo balik ko eh. Nusa ko eh. Mupa ako magod. Naam ka ginawa na ba eh? Nusa ka? Kining, bay, doon ako isulti ni mo ba? Kung ato-ato lang niya. Saan na ba eh? Iniha ba? Katong nilakaw ko galit. Usam ka babae ako giduola to kay nakita mo ko. Nga nagyaka sa kilid sa atman nga itong building. Naghilak. Lago kay bay. Nga, igutom ko na siya. Akong gipakaon kay naluoyin ko. Uy, mo ba? Iya ba eh? Asa ba babae ron? Taas kong bahay bay. Ha?
Hi. Kumusta lang ka din, ha? Okay ra. Ay, kakapoy. Busy ko sa opisina na. Pwede kang maligo kung gusto ka. Aron saan mapres ko imong pamati. Nalimot na ikugsulti mo kaganihan no, nga pwede rin kang maligo. Oh, pwede? Gusto na kaayo kong maligo. Okay, go ahead. Um, Yes, nakasabot ko. Nahadlo ka na ako. Magkasali ka na ako. Anyway, doon na may lock ang banyo na ko. Pang-lock lang. Aron ka makasiguro nga dili ti kahilabtan. Recorded by Radio Mo TV. How's the feeling nga nakaligo na ka? Ang ngayon kika sa kong t-shirt. salamat ha. Hayahay na. Presko na kayo akong gibati. Now, may mo na bang sultihan ko nimo sa mga problema? O nga nung naabot ka mo din kapit ka nga wa mo di kay kaabtan din eh. Pait kayong akong naagian, sir. Ayun lang ko tawag, sir. Tawag ko Robin. And you? Karen. Okay, Karen. Unsa mo na imong agian nga nakaingon magkagpait? Taga-probinsya ko, sir. Taga-Butuan. Niuban ko sa usa ka recruiter. Matod niya sa usa ka opisina ko magtrabaho. Pero pag abot na mo din sa Sugbo, gihimo min iyang prostitute. Gibalik iya nga mo pagkababae. Moto mo lagi ko makaagwanta. Nangita ko pagi nga makaikyas ko. Moto nga niikyas ko. Sa pagdinali-dali na ko, wala ko makasulubong sapatos o chinelas. Nagtiniil na lang ko. Bahala na lang ko sa makalingkawas lang ko sa salbahes. Pag mauto na abot ko din sa tanto na kong pagpalayo sa maong dapit. Mo ba? Kaluoy ko dahil nimo. Mo ditong nagkalago na ka o igutong pag-ayo. Robin, please, tabangi ko. Maluoy ka na ako. Gusto man, gusto kang mapauli sa inyo sa probinsya? Dili ko. Mahadlo ko nga masayo na nga ako mga ginikanan sa nahitabo na ko. Dili ko gusto nga mabalaka sila na ako. Pag masakit na unya hinoon. Nga, usa may ako'y katabang mo, ha? Tabangi ko nga magkasud ko og trabaho. Please. Ha? Sige, I'll try. Mag-inquire kog vacant job para kasudlan ni mong trabaho. Salamat kaayo, Robin. Ako ning ilong na kung utang kabubuton ni mo. Ay pagsulti ano eh. Tabang ning ako dihan nimo. Ug aron di na sa kamo problema kay I know. Wa kay kaabtan din di ba? So why mga apply pa kag trabaho? Ani lang mo nakapuyo. Ha? Kana kung okay lang nimo. Basta ni-offer ko nimo ang dili ka mo problema. Basta ipasalig na ko nimo. Harmless ko. Tarong ko ng pagkatao. Nahibaw ko. Tabangan ka ako ni mo kung dili ka patarong nga tao. So, unsa man? Okay ka nga anhi lang mo nakapuyo? Okay, pero unsa may akong ikatampo sa pagpuyo din eh. Wa pa man ko'y trabaho. Ano na lang, no? Let's make a deal. Samtang wa pa kay ka-share na ko din sa bahay. Ang narbaho ko, unya, ikaw ang mabuhat sa mga buhatono din sa bahay. Unya ako, ani lang ko sa sala matog. Ikaw, ato ka sa kwarto. Ha? Maikog man sa tanimo, anak. Wala problema, oy. Okay ra ko. Okay. Anak, yun. Smile, sa ba? Musamot ka ka-cute. So, deal? Deal.
Na kay kaipon nga babae sa imong gipuy. Shh, Choy, uy. Hinaya ng tingog ni mo ba, Choy? Ay, haya ko nimo bay. Unya bay. Ang sa may tawo gabi. Siya, pare, oy. Ikaw no, gawas na mo gunahon na, oy. Di ko parehas ni mo, oy, nga mapaymuslanon kayo. Ah, ikaw sultihan na bay. Ikaw pa. Di ka nga, pabor na kay ka. Naanag na sa sud sa imong bahay. Di na ka maglisod og explicar. Tinuod bitaw ka, bay. Ang lalaki, magpakalalaki man dyan. Pero, lahi siya, bay. Di ka ba kang nagdaotan niya? Eh, no, naluoy ko niya. Ha? Naintriga man kung maayo ana bay na. Bay, tabangi ko, bay. Nakay may bawaan nga nag-hiring ka ron? Tabangan ako siya ng kasudog trabaho. Ha? Miss Lynn. Si Robin akong ka-office mate. Bay, mao ni si Miss Lynn. Hello, Miss Lynn. Nice meeting you. Hi. So, how can I help you? Miss Lynn, mag-inquire tabi ba kung nag-hire ba mo ron? Sad to say, wa gyud Sir Choi. But, nangita kog assistant lang nako. Kay, di na ko magkayang ako mga trabaho good. Pero, gamay ra ang sweldo ha. Kay, mag-assist naman ako og naay trabaho nga di na nako maapas. Ah, okay na, Miss Lynn. Basta naali trabaho. Okay. So, kinsa man ang applicant? Pasabmita lang siya sa iyang resume, okay? Okay, Miss Lynn. Salamat yung kayo. Salamat kayo, Miss Lynn. O diba? Wa ka maglisod bay. Gi-offeran dayon ka ni Miss Lynn nga nagkinahanglan siya og assistant. Basta ako lagi mahangyo anak niya, okay gid na. Believe ba yun ako ng bay, eh? Salamat ka, bay, ha? Ako na isulti nas karay na ni bay. Karin? Karin di ang bay. Bay, kanang sa ko ni may paila-ila anak niya. Dili pa rin ang hustong panahon, bay. Magpanagan na pa na si matubag mga tao. Ha? Eh, nga no good. Basta, bay, may bawar ka unya. Karin! Hoy, Robin! Mapagkipagkuman ako og luto. Mao di nga humot kaayo. Murag lami man kay ron og baho da. Gigutom hinog kog samot na. Magsukad na ko aron makakauna dayon ka. Kadatan. Doon ako'y good news para nimo, Karen. Nakakita na kong trabaho alam nimo. Tinuod ka, Robin? Recorded by Radio Mo TV. Karen, doon ako'y good news nimo. Ha? Unsa man na, Robin? Nakakita na kong trabaho alang nimo. Tinuod ka, Robin? Yes. Og pasabiton din kag resume ugma. Huwag ko kasabot sa kalipay nga akong libati. Salamat kit kaayo. Dagan ni kaayong salamat. Ay naguno na oy. Ang importante nga naa na kay trabaho, okay? Timing na kayo nga nagluto kag lami ron da. Celebration ni nato nga naa na kay kasuldan nga trabaho. Sige na. Magsukad sa ako aron mga anita. So, are you ready? Gikulbaan man ko. Ay, kulba diha. Basta kay bawa na kag unsay imong buhaton. I trust you. Kaya ni nimo. Okay. Let's go. Uy. Nakatulog naman ni si Karen. Uy. Kalampyo din eh. Aron sa kimo nabutang. Katag mo ta kay ito pag-iika na mo kaganihang buntag. Well organized na kayo mga butang sa kabinet. Nakalugar pa sa ni siya grimpyo nga nilakaw man ni siya. Nga nagsabli siya siyang resume. Gikapoy yun yung maayo kay nakatugo ni sa sofa. Karen? Karen? Hala, Robin? Hala, sorry nakatuog ko.
Di pa ko dugay nga naabot. Nagtanaw lang ko ni mga natog. Di po ikaw lang tika aron makakaon na ka. Hapit ang alas 6. Oh, nakaluto naman ko. Kadiyat lang ha, ako lang initon gamay kay nabuglaw na siguro to. Ha? Nakaluto na ka? Hindi ka guni mo. Daghan na guni mo na mo. Nakalimpyo na ka, nakaluto pa yun ka. Giyos sa manin mo. Nga nila kaon ka kaganiya. Nagkato si mong resume. Ay, pila raman ang trabaho, aoy. Anat kay ko ini sa amo sa probinsya. Gitrain ni maayo sa akong mama sa trabaho sa bahay. Okay. Swertiha des mo mabana, no? Ha? Ay, sige na, ay, kadit sa kay mag-prepare ko sa itong panihapon. Unya, kumusta may mong pag-submit sa imong resume? Nagka-istorya mo ni Miss Lynn? Yes. Iya man kong gidiretso og interview. Mao ba? Unya, gusto may sulting Miss Lynn? Sugod na ko ugma. What? Wow! Congratulations, Karen! Thank you. Mag-celebrate unya ta, ha, Karen? Okay. Toast, Karen. Toast. Tamis man ni nga red wine? Yes. Lamin nga red wine, Karen. Imong glass, mi. Punan ako. Basig mahubog ko, ani, ha? Robin, salamat kaayo, ha? Ikaw, no? Sige lang yung kagpasalamat. Tungod kay angay lang. Tagsaon na kayong lalaki nga sama ni mo. Huwag ka makailan ako. Kunya, inani na lang ang tabang nga imong gihatag na ako. Labaw sa tanan, garespeto na yung mga akong pagkapapay. Bisan pa man sa imong naibawaan sa akong naagian. Sama sa mga ingon, tungod kay angay lang sad. Sige na, oy. Seryoso na mahinuuntay ni. Sige na, ingon na yung wine. Robin, hubog naman ko. Hubog yun ko. Tulang good kabato lang atong nahurot. Sige lang, girl. Celebrate na yata. O, sa kaya ang kabalakan kay ni Aram tali ni sa bahay. Nalipong ako, Robin. Karen? Karen? Nakatuok na yun ni Sierra. Hakol ni siyang alsahon. Ipahimutang ni ko sa iyong kwarto. Bukat sa mga bayana. Nakatuok na yun siya. Kagwapa niya. Malaangin ang iyang naong. Kaluoy niya. Kanindot siya mga ngapin. Robin. Karen. Robin. Recorded by Radio Mo TV. Nahimulong butang at dili ang may tabo kagabi. Nakasako ni Karen. Ni Karen. Nakasako niya. Andam na ang pamahaw. Mahimo na kang mukaon. Murag uga mo yung tono siyang sinultihan. Nasuko ka siya na ako. Busog na ko. Mo-duty na ko. Sige. Ato na ko. Okay. Mao ba bay? Nung nahitabo ninyo ni Karen? O bay, murag nasuko siya na ako kay medyo dry man siya. Makasabot sa ko kay nakasagog ko niya. Pero bay, wa mo sa ko niya sudyay kaganiyang buntag. Wa sad siya muhiskot. Wa ko niya awaya.
Aw di gid siya angay masuko. Kay nahitabo maghabo nga with her consent. Mayon ko nga with her consent kay wa man siya mopalag. Instead, ni-response man gani siya. Meaning, okay ra siya. Bay. Robin, may mong magstorya ta ka diyot? Ha? Patay. Munong ka niyong bahin sa naitabo naman. Ayaw mo itong kasuko ka rin, please. Robin, okay ra nimo? Ha? Oo, okay na. Sige. Sumi atong istoryahan. Again, salamat sa tanan. Isipon akong dakong utang kabubuton ang tanan nimo tabang nako. Karon nga, nakatrabaho ni ko, doon na ako'y sweldo. Makabayad na ko nimo. Usay bayad. I mean, okay, dili lang bayad. Pasalamat na lang. Bisan kamay nga, kantidad lang nga makashare ko nimo. Karen, no need. Wa na sa itong sabot. Nakabayad naman ka. Ang imo rin pagservisyo rin is bay. Ang imong pagpanglimpyo, imong pagluto, pagpanglaba. Imo kong giatiman. Dako na kayong bayad para nako kung gusto mo yung ka mo bayad. Actually, mo na ito gikasabutan, di ba? Gatagan ko nagdakong importansya, Karen. Magpangita na magani siguro ko, ana, o muha na ka din eh. Robin, ayaw lang lainas sa pagsabot ha. Dili man sad mahimo nga ani na lang yung kuhangtod sangto, di ba? Mapauli ko sa amo. Kay naglistod na akong mama. Usa? Yes. Nikunta ko sa akong iyaan. Og iya akong papaulion kay basin og dili na ko na magdugay si mama. Manangit ko ni Miss Lynn nga mo-leave ko. Og balik na unya na ako na sa trabaho. Mangita na lang ko og kapuy-an. Ha? Okay. Okay ra, Karen. Salamat. Og tugdan ko ni Miss Lynn, next day ko mo leave. Og mapon, inig-out na ko sa trabaho. Mudiretso na ko og larga pa doon sa mong probinsya. I will never forget you, Robin. Karen. Alone, no matter who may try. Huy! Naunsa naman taon ka ba oy nga? Ganiha pa man ka muntag naghinuktok. Wa man ka sa mood. Nga naman ka, ha? Giaway kang Karen bay? Nasako gid sa nimo? Wa ba yoy? Wa man kani siya hisgot nga nagstorya mi. Nalangit siya ng paali sa ila kay naglisod iyang mama. Mulib sa siya sa trabaho. Inigbalik niya. Mangita na siya laing kapuyan. Awang-ang man sad og forever na sing mupuyo uban nimo bay. Nga di pa man nimo si asawa. Di man gani mo uya bisan pag dunay hitabo ninyo. Okay ra na ba yoy? Anak magid na. Nga nabitang wa nimo panguyabi. Bay. Minyo na. Uwa na siya. Napag-uhan ko. Pero, limpyo gihapon kayong pay. May kita kubas la mesa. Sudan. Nagluto siya. Sa ato pa. Niagi pa siya din eh. Una sinilarga pa uli sila. Naunsa naman taon ka bay oy? Mura man ka gibiyaan sa imong anghilana. Gibiyaan gibitaw ko bay. Unsa? Bay, gimingaw mo ko niya bay. Naanad ako nga naa siya sa bahay. Dili na ako kaya bay. Nagpangita na ko niya. Sumay akong buhaton bay. Nadotlan ka niya bay?
Good morning, Miss Lynn. Yes, good morning, Sir Robin. Miss Lynn, ni duty nagbalik si Karen? Yes. In fact, na siya karon. You want to talk to her? Ako ihatag niya ang cellphone, ha? Please, if okay lang, Miss Lynn. Salamat nga nisugot ka sa kong invitation nga dinner karon. Nganong dili man, ikaw na gud na. So, kumusta? Dugay na gitawa magkita. Well, I'm doing good, but not happy. Ha? Nga naman? Di na lang ko magpaliko-liko pa sa kong tuyo ni mo, Karen. I want you back. Unsay buot ni mong ipasapot? Please, balik sa bay. Unsa? Karen, mura kong mabuang nawa ka. Wala ko maanad nga. Wala ko maanad nga ka. Nagpangita ko din mo. Pag sure, uy. Nagpakita ka sa imong katabang? Wala kay manglimpyo, manglaba, o magluto ni Wano. Huwag mo na hinungdan nga nung nakat-on ko sa pagigugman ni mo, Karen. At first, I just like you. And then, it turns into love. I love you, Karen. Please, come back. Ruben, Adik sa'yo. Awit sa bentong Salamat kay managsama na may gibati si Karen sa sagusa. Kung managsama sad nga, gipug nga namo ang tagsa-tagsa namo kapagbati. at sa'yo. Nagawa na siya nako. Nagkarelasyon gud mi. Malipayon kaming duha. Nag-live-in mi ato kayo na. Ug hangtod nga nagpakasal mi. Ug doon na naming usa ka anak. Dingin ko to daghang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga galang kaagi ni Robin nga taga Davao City apan kasamtangan nagpuyo sa siyudad Subo. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan, hinahanap-hanap kita. Sa umagat sa gabi sa bawat hinahanap-hanap kita. Ang mga kaagi gibahatan no diwa sa radyo ni Ingrid Torazo, ug sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap, mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubay ka, ipadala sa bagong email address rmndrama.handumanan at Odong Antonio. Dinhiragod sa hinguog pa. Unsa man sa nang trabaho ang imong sudlan, nak? Naam ko'y kaila ma. Iyam kong tabangan nga makasud sa gasoline station. O stay in na siguro ko dito. Aha, nahala sige. Pag-amping dito, ha? O ma. Salamat ito. Hindi nakasud kong trabaho din sa gasoline station. Makatabang na ko nilang mama o papa. Hi! Uy. Ikaw din ang bagong kauban din niya? Oh, Kisa nga ni mo, Tonyo. Ikaw? Carmen. Bay, kabantay ko nimo ba? Pilit man kay tinan-awan sa tong cashier bay nga si Carmen. Ikaw, gid bay? Iburig yung gibatayan. Wow, man ba? Nakabantay lang yung ko ba? As in, nakabantay ko. Ano sa man, naibog kang Carmen, no? Ha? Gwapa siya bay. O, may lalaki nga, di maibog niya. Abi nga, bay, no? Parison na ba kayo mo, bay? Ako pa ni mo nung imo nung pangyaban sa Carmen. Oo, ha? Saan ko eh. Di na ko makatuwag. Magsigyan ko kuna ko na ni Carmen. Bay, nangasa niyo. Tuwag na rin, bay. O bay, tuwag na ko bay. Ugma. Manguyab ko ni Carmen.
Huy, Tunyo. Ganina karagid sig tutok na ako. Nakituyo. Oo, namin. Unsa man? Unya, di ka musuko. Masuko ko basta binuang na. Di mo ko ni binuangod. Unsa lagi na? I love you, Carmen. Tunyo. Mao na tinuod, min. Sa una ko palang pagkakita mo, na-inlove na ko nimo. O, gihinawatan ta nga, dawaton mo nga kung gugma. Sa pagkakaroon, di pa ko makatubag anak mo. Okay na, min. Huwag mo sa dali. Baka paabot naman ko kung kanus ako ni masugton. Salamat, Juan. Mo ba? Nanguyab na ka ni Carmen? O, bay? Niya, gisugot na ka. Wa palagi bay? Sige lang. Alam pagpakawas paglaom. Sige hilang yun na follow up bay. Sugton na lagi ka na bay. Min, usa naman kay katuig, sukat ko nanguyab mo. Hangtod ba ron? Wapagid ka maluoy na. Nakita na ako nga. Irot na ang imong tinguha na ako, Tuan. Mao na nga gitawat na akong imong gugma. Tinuod, min. Uyab na ta. Oo lagi, gisugutan na ka. Salamat ni Carmen nga sa kadugayan. Imurag itong gisugot. Huy, ay kugaksa, uy. Makita ka sa itong mga kauban. Nagpay lang kay ko nga. Imurag kong gisugot, min. I love you. I love you too, Tonyo. Recorded by Radio Mo TV. Lipay sa bida kay ko ba nga. Nagkauyab ng iming Carmen. Ayaw yun tao nagbinuang ni Carmen ba ya? Kay naidagang nag-atang din eh. Di ko na mahitabo ba kay love kay na ko sa Carmen. Min, dugay-dugay ng kita nga nagkauyab. Maginyo ang da. Nga naman, kaya na ko di mong buhiuin. Manikamot na ko ta nga, mabuhi. O, sige ikaw. O, sige, pangatubang sa akong mga kinikanan. Dili ko makatugot nga ikaw ang mabana sa akong anak. Sagot ka ipakauni mo sa akong anak nga pampboy ka lang. Ha? O ikaw sab Carmen, wag ka magkakita og laing lalaki, kana yung tawhana nga way klarong trabaho. Mahal ako si Tonyo, ma. Hilam! Mahal. Pamparusuntahin ng kamuri mo maulian ka karon. O ikaw lalaki, kung gusto ka man yun nga masawa sa kong anak, pangitag tarong nga trabaho. Ayaw ka na magsige ka lang suyop anang gasolina ang prodo. Pasensya na ka sa akong mama, Ton, ha? Okay namin, kasabot mo kong mama ni mo. Sao na good, wala mo ko ilang trabaho. Ang pagkagasolin boy raman. Di na ko iksapayan kung unsa ka, Ton. Timan ikanunay nga mahal ka. Mahal sa tika, men. Huwag din ko makatugot kung mawa ka na ako. Inahalang ang makita kong laing pangutahan arang makatigom ko. Kaya akong ipakita sa mga ginikanan ni Carmen na kaya na ko siyang buhion. Ay, gusto ko inig-out na ko sa trabaho. Muadto ko sa kong kailang nga mangayo og radiator. Magtuon ko kung saan pag-ayo og radiator. Ha? Nagtuon ka unsaon pag-ayo og radiator? Umin, aron na ako'y laing pangurtahan ba? Kaya kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Tonyo. Ha? Magpakasal ta? Umin, may tinigom naman ko. Unya, sakto naman sa das edad. Magminyo na lang ta nga. Di magagad sa mga ginikanan. Kung may imong gusto, o sige, magminyo na lang ka. Salamat, Min.
Sa katapusan, asawa ta naging katay. Oy, Dong. Ugbana na sa tata. Hindi mo bata eh. Gusto na kong makita sa kanila. Uy, inahinaya ko, uy. Kaya kay kong nagluto. Ay, Tanyo. Ha? Pablos na ka? Oh, Dong. Wala pa Dong ka. Mao na. Hapit na rin kong mamahimong abahan ini. Mao cute. Day, ang pingin nang imong gisaba ka. Kung mahimo, unda na lang sa imong trabaho. Dini ka na lang sa bahay. Kay ako, mo focus na lang sa gusto sa pagpangayo og radiator din sa ato. Oh, sige, Dong. Ay, salamat. Kaya nahuman na yung usa ka radiator nga ako giayo. Kaon naman is tag-iyaron. Dong. Dong, Tanyo. Day! Nausap ka, ha? Sakit ka akong tiyan, Dong. Ha? Basig mo ka na, Day! Dali! Dalutin ang suspital! Dali aras panahon dun sa walang ibaw upat ng atong mga anak. Lagi, Day. Dali, lagi panahon. Pinahanglan na ka na kong tabangan, Kurt. Ha? Lisod kaayo kung ikaw rin akong saligan sa atong panginabuhi. Unsay buti mo ipasabot, Day. Mandabaho ko dong. Akong gamito ng akong gieskwelahan. Unyang, atong anak, Day. Ikaw lay atiman sa atong mga anak. Total, mukao naman ha. Sige, Day. Inday, ayaw pagkado sa layo, ha? Oh, Papa. Di ako sa duol maklay. Sige. Kay tiwaso ba yun ako ang akong gibuhat ini? Ayaw pagbanha kay makamata ni manghod ni mo. Oh, Papa. Ay, kalisod ba yun akong kahintang, eh? Nag-ayaw ko yun yung radiator na, ng akong tiil. Nagtabyog sa duyan. Ang tuso lang yun ako. Saan? Gisudlan mo yun akong kinabuhi, ah. Onya, kumusta man ka din ha? Medyo kapoy din, eh. Kaya samtang nag-ayaw ko sa mga radiator. Nga akong tiil, nagtabyog sa duyan sa itong anak. Ay, sige lang dong. Maningkamot lang tanga, mapadako natong atong mga anak. Ug ato din silang mapaeskwela. Aron na sila maayong ugma. Dali aras panahon tayo sa. Niya, mga tiguang na ta. Maugyod dong. O nalipay dalag ko sa atong pangidaron karon. Napahuman gyud nato ang atong mga anak. O karon, maitagsa-tagsa na sila ka mga trabaho. Maugyod. O dahil, nalipay ko nga ikaw paghihapon ang akong gikauban karong panahon. Tungod kay love nato ang usag-usad dong. Mao ba? Nando ka ba na? Daon sa ka, ha? Kadiyot, ha? Kay, murag nituyok mo na nga kong pananaw. Uy, pagklaro diha. Uy, nadiyot kay magkuha kong tubig, ha? Ginoo ko, Tonyo! Natumba si Tonyo! Tabang! Tabang!
na ba ka, ha? Ha? Kinsa man mo? Wala ka ba kailan na mo, dong? Ako ni Dr. Yo ang imong asawa. Ug niauban ako ang atong anak na madre, si Sister Jocelyn. Wa ko makailan ninyo. Doktor, o sa nahitabo sa umana. Ano mo kasi makailan na mo? Na-stroke siya o naapektuhan ang iyang utok. Unas. Pero ayaw mo kabalaka. Dako ang kahigayunan nga maayo siya sa iyang sakit. Unsa ni nga kolor kani? Blue. Wow, nakailan na jud ka. Kini unsa man ni nga letter? B. Ma, gamay na lang kitang kuwang. Maayo na si Papa. Oh, anak. Ma, kinahanglan ako mabalik sa monasteryo. Oh, sige anak. Ako nalay bahala dinhi. Naman sa kuy kauban dinhi. Niaman si Alma. Sige, Ma. Pa, agpakaayo ha. Mudo-oro niya ko din eh. Hutda ni aron mo tumar na kas imong tambal. Hutda ha. Carmen? Tonyo, doon na kailangan na nako. Oh, ikaw si Carmen. Ang akong pinanggang asawa. Lord, salamat kay nabalik na ang memory sa kumbana. Naunsa man di ito. Na-stroke ka. O naapektuhan ang imong memory. Apal karon nabalik na ni. Salamat kaayo, Diyos ko. Nga sa ato pa, naulian ko sa inyong pag-atiman ko. Dong. Salamat ninyo, Day. Salamat nga di agapirmi sa akong giliran. Dong. Di ba nanumpa man ta sa usakusa nga mag-inunungay ta sa kasakit ug sa kalipay ug kamatayon rin makabuhag nato. Day. Maong sa tadaghigayon di ako man ni Motonyo. Kay bisan o tiguwag na ta. Mahal pag-ihapon ti ka. Ug andam ti kag silbihan sa tadaghigayon. Salamat. Mahal ko usap ikaw, Day Carmen. Tonyo. In the morning, I'm rolling by. Bisan pa man o mga idala na sila si Kuya Tonyo o Ate Carmen, nagpabiling paghihapon ang ilang gugma sa usag-usa. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong suwatan ko. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka magahikalang kaagi ni Alma nga taga Barangay Utso, Hingoog City, Misamis Oriental. But sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagarahan, Power of Love. Pare, kinsa man sa dayong kauban gabi? Lahi na sad, pre. Nakoy nakailayin lang nga chicks gabi. O nakasinabot man eh. Aw. Kita ka dahil na ako sumutin. Badlungon na gini mo, pre. Padlungon. Wala man na problema. Kay single man ko. Huwag sa basad. Single ang babae. Huwag sa may problema na. Ang problema kung makapamabdos ka. Ay, sus ma. Maluning anak ni mo eh. Sa'y pagtuon mo. Magpataka ko. Dong, di na tumahibaw-an kung unsay may tabos umaabot. Mahadlok lang ko, basig gabaan ka ng imong gibuhat. Di lagi ma. Ibaw kung unsay akong gibuhat.
ug nag-amping ko. Ay, nabahala ka. Basta kay ako magkuwag pahimangno nimo, ha? Hapit ka mga sa mutabaho, diya? Nga naman, asa naman sa data, ha? Alam ko ipaila-ila ni mo. Mau ba? Siguro alang giging guwapa na ba, ha? Sa iro ba? Taka lagi pamili. Ikaw sa dosahay, huwag sa kay pili. Buhiit ko ba? Buhiit ko! Ano, di ba ninyo ipakita si Victor na ko? Buhiit ko! Di lagi pwede, ma'am. Di lagi pwede ang ibliyado din, eh. Victor, Bakit di ba pwede, ha? ikaw mo yung ipangita, pre, oh. Ha? Di siguro ako, eh. Pasig na ilay Victor din, eh. Victor! Di, pre. Victor! Oy, oy! Oh, Victor! Wala. Victor! Miss Empa, nga nang gigilkos mo kunin mo? Ayaw kong irawan na ka makailan ako! Wa! Sa club! Ayay, pre. Murag na ibaw na ko kung saon sana. Kadiyot sa. Sa gawas na magstorya. Dili ta dili. Dili. Pabuta ko dito sa gawas. Huwag ka makahinom ako, bisag amay, ha? Huban ko ni mo dadas sa motel. Wa, good? Sa tinuod lang, kuan, dagan mo gud kong babae nga gida sa motel. Dili kay ikaw ra. O gusto pa, kung na may nahitabo na to, sigurado ko nga kausaran na may hitabo. Kausara lagi, pero nagbunga man. Ha? O sila bunga? Nagbunga ang atong gibuhat, mabdos ko. Ako ka na? Uy, wala lang nakahilabot ako, human na inahitabo na to. Sorry, miss. Sorry. Ambot ko nun sa pangani mo, pero dili ka pwedeng moangko na na. Wa ko makailan mo singpit. So, dili ko malubag ug moangko na ng bataa. Nabuang ka na ba, Victor, ha? Pangita at tumabayhana o kinahanglan nga manubag kas iyang gimapdos. Yung sa man mo pakibaw mga ako gito. Basin og gipaangkon na ko niya. Bahala na. Pero, nak, basig tinuod sa gud kaimo tong anak ang iyang gimapdos. Hana, magmahay ka gud unya. Ma, Leso lang ni mo ha, anak ha. Nga di gyud ka magbinuang og babae. Tanawa ra gud oh. Dako kay tag problema karon. Unta nakat-o na ka, Victor. kat-on ko down. Samtang kaya pa na ako, mag-enjoy ko sa kong kinabuhi, oy. Pre, kung sa to akong mangita kag babae ba, kanang seryosohon gini mo ba? Basta nung mo na sulban na rumausap ka, pre. Ay, siyempre, wala pa magkabata, pre. Ato, plano sa gani kong settle down, pre. Kung makauyab na niya ko. Aw, kung makakita kong babae nga tarong, pre, so ayan ako panguyab. Basin pa din magkasinabot, eh. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ko? Oo, Lini. Ikaw may nakita na kong babae nga tarong. Basin og, ikaw pa din ang makapausap na ko. Nahibaw ko kung unsay kalaki nimo sa mga babae, Victor. Maong dili ko makasaling nimo. I love you. Unsa to? Tama na ka. Please. So, ayan na to, Eni. Victor. Paspasas panahon sa. Tulo naman mo katuig ni Lini, pre. Lagi, pre. O, dili siya lisod higugmaon, pre. Huwa ko masayop. Buutan gina siya. Kung sa pamigipaabot niyo, pre. Pakasli na!
tuig din tong nagsigig suway nga magkabibi. Sa man, wa pagyapon. Wa paghihapon. Victor, Oo. Ano sa mga problema, ha? na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na, day? Sa tinuod lang, may anak na kong daan. Unsa? Og may problema sa akong pagpanganak. Maong niingon ang doktor nga imposible nga makaanak pa kong balik. Pasaylo ako, Victor. Maoring nibalik ka sa kasing bisyo. May undang na baya kaantayin ng inom-inom niya karon manginumay na sa ta. Naiubos kay Kobre. Sa kataas sa panahon, nakahimo pagtago si Lenin ako nga. May anak na di siya. Eh, basin og nahadlok lang siya, pre. Ngayon mo siyang biyaan. Pahala siya eh. Kinsa mo gitutukan niya? Aw, kano mga babae speakers table ay. Pilit kay ginanuwan yung yay. Mo ba? Ako'y bahala ni mga bayana. Dulo na ako. Unya unsa man? Natagbaw na kasi mong laag o pamabay? Kung sa gisultin mo? Patag-asturya? Nay nakasulti na ako nga nagkitaan ka nga nigawas ka sa motel. Grabe naman sa ka, Victor. Nagkadako na nga itong edad na mabay paghihapon ka? Wa kay labot. Ayaw ko ging na ana, ha? Asawa ko nimo. Asawa? Ha? Asawa? Asawa raw ka? Oh. Pero dili ka magkahatag na kong anak. Victor. Lakaw ko. May pagmuinom. Naparas ko. Ubay-ubay kung naimong gabi na. Kitsom nun. Victor. Kitsa rin imong kauban, Lini? Ano? Nagkaistorya mi sa inahan sa imong napamabdusan sa Batanon pa ka. Og dili man sad siguro ikalimot nga ikaw gid ang amahan. Liwat kayo nimo, Victor. Og ako sing giddaha og tuyo dinhi sa bahay aron makaila na gid unya kas imong anak. Dong, pasayo ako. Ang anak yun, day, tika. Linday, salamat. Salamat niyo. Karon nga na naman kay anak. Unta magmalipayon na, Victor. Kay ako, mangita na sa kong tao nga makahatag na kong kalipay. Kanang makadawat na ko, unsay kaya na kong bahatag o bisan pag wa ko'y bahatag. Sa'y buti mong ipasabutay. Biyaan natin ka, Victor. Magbuwag na ta. Lili, ayoko biyai. Sorry. Sorry na, pasino ako. Nagpadara ko sa kong kaguol at higayon. Pasaylo asad ko, Victor. Pero dili na ko. Lili. You're so easy, all the loving you gave me, it told me Bisag kung saan ako paghangyo si Lili, di na gid siya makigbalik na ko. Sakit man, pero ang kuno na ko nga sa nagihapon na ko. Mangwa ko'y mahimo, kundi dawaton ang kamaturan, ngawa na gid minilin. Di na lang kutob,
Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Victor nga taga Happy Valley, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga ikuluhan, if ever you're in my arms again. Ang mga kaagi gibahotan o duwas sa radyo ni Carol Marie Cain o duwas sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi na naglipot sa sakawit. I-address lang na ining kalamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo.